Kabombo. Unyang pangutana, asa nakakaron si Bianca Lee kay bisag napagya na ang iyang pagkabakakon apan iya gyapong ipatuo sa mga tawo nga wa siya namakak. Baguhay lang nag-birthday si Riami Tukmo. Ug matud pas post ni Ma'am Grace Tukmo alad-ad wala pa jud taon na human ag gabalay-balay sa gilubngan ni Riami tungod sa scammer nga tawo. Gipasabot ni Ma'am Grace Tukmo alad-ad mao si Jenny Jane Villegas Pinsaber alias Bianca Lee nga nakakwarta og kapin sa 50,000 ka pesos human nga nangilad sa publiko nga doon na kuno siya ebidensya nga gitaguan nga makatabang sa pagsulbad sa kaso sa kamatayon ni Riami. Apan sa dihang nabulabog na ang mga kabuang ni Jenny Jane Villegas Pinsaber, wa na kini nagpakita, wa sad giuli ang kwarta nga nadawat niini gikan sa mga tawo nga nituo dayon ngadto sa mga bakaka ni Pinsaber alias Bianca Lee mga kabombo. Giguba pa niini ang credibility sa mga pulis sa Labangon Police Station. Gisuwayan og lubog ang kaso. Apan bisan pa man yana, bisan pa man sa mga bakak nga gipasiatab ni Bianca Lee, wala kini makaapekto sa kaso nga gifile sa mga sakop sa kapulisan batok ni Simeon Gabotero. Buhi kayo og bakak si Bianca Lee. Andad na kayo mangilad og daw sa nahilom na ang isyu. Buot ba natong sabton nga tabla na lang tong 50,000 kapin nga nakwarta ni Bianca Lee? Unta ma-file ang kaso batok ni Bianca Lee. Unta ma-filean og kaso si Bianca Lee aron malutsan kini warrant of arrest aron madakpan tungod kay dako kayo ako ang pagtuo nga mangilad na punto siya sa lain. Mangingilad man tong dako, scammer man tong dako. Unya karon wala filing kaso. Pila ka buwan ang nakalabay, walay kaso nga gipasaka batok ni Bianca Lee mga kabombo. Gawas nun lang gyapon. So mangilad gyapon tos laing tao mga kabombo. Dita mo sugot nga makabiktima po tong laing tao si Bianca Lee. Dita mo sugot nga kita mga Sugbuanon ilaro na tatong bayhana. O gunta usigon sa iyang konsensya si Bianca Lee, siya ro wa gyud siya maawaw sa iyang gagibuhat. Baga ra pod kay siya og naong makabumbong nga nangilad sa publiko. Gipatuyok sa iyang pad ang mga igsuod ni Riami Tukmo. Daghan na ilad gyud hasta mga listeners, mga viewers nga ilad kay may kay mamakak buhi kay bakak. Tanawa sa resulta di nga ilad gyud. Unya bisa pa man tunog gi-attempt niya og lubog. Ang kaso makabombo, dili to makaapektar sa kaso kay wa gyud sa ebidensya nga gipakita. Puros tra istorya. Nagpakita sa mga video gikas YouTube apan kinopya mga kabombo.